Ala tagay. Inom taman si ginhawa. Gusto na bay. Pahuway na bay. Hubog ka na kayo. Ako? Hubog? Wa lagi ako mahubog. Hinuon kita kay kulamang kining alak kay mao kini ang dalangpanan sa mga taong nagkayabukat ang hunahuna og gihason. Sa dili masabot ka magbati ka naglukib sa kahilanman. O ani ipisan ko kining baso sa alak. Akong iyarok. Tio ng katapusan